Ka-adventure, I'm back my channel, Renato Kilaton. Okay, ka-adventure, natakaroon din sa panginabuhian sa mga bulanon. Kining mamaligya o kogon ka-adventure, o niya, magpalit po sila kogon. Itong suruhin ka-adventure, ang mga pinalit ni ma'am nga mga kogon, o niya, gihimo niya ang business nga kining kogon ka-adventure kay adaghan man nag-orderan ni. Mayong buntag, ma'am. Oo, buntag. Biso-biso lang, ma'am. Biso-biso. Biso-biso, oo. Kanang, kisay nga na to, ma'am? Demi ni Minso. Demi? Oh, Demi ni Minso. Demi na minso. Oo. Kaning, pila na kay years, ani, ma'am? Kaning kogon? Mga 15 years. 15 years na siya ka-adventure. Ang buhaton nyo, ma'am, mupalit mo, O, kogon, unya. akong repacking para kuanan na siya para ready to install. Kamo, na mo tigripak dire. Oo, kani sila. Kani ako mga trabaho. Unya, kasagaran mo, ang iyong mga order, asa na pito, mga Anda. Anda, Panglaw. Panglaw. Kanang, himo na siya sa beach resort, Oo, ma'am? kani siya. Okay, ka-adventure, kining mga kogon nga pinalit ni ma'am, ang order na ni sa lungsod sa Anda, lungsod sa Panglaw, kay gamito man siya ka-adventure kanang atop sa mga beach. Oo, sa mga Sa loon, na loon. Pili pa na na to ron, ma'am? Ako 60. 60 gabi ka, ma'am. 60 na niya gabi ang business ni ma'am. Mga 15 years na diri sa... O saning puro ka diri, ma'am? Puro Chris. Purok Tres, Barangay Kalanggaman ka-adventure. Katong mga nangita og mga kubo na adiri sa Purok Tres sa Barangay Kalanggaman ka-adventure. Pila na yung bata na to, ma'am? Ulo. Unom. Bata pa lang ka-adventure. Buong mo na. Kasi trabaho ni mister? Sa una, maaw ko na siya, farmers niya. Karon, diabetic man siya, nakutlan ng puti. Siya. So, kami na lang. Kamo na lang, Anak. Oy, ka-adventure. Mo nang kaya sitwasyon ka-adventure nga ang mister ni ma'am na pagibati o niya ato pang unang tuigon naputlan no. Ang mga 3 years na 3 years na. 3 years na. Asa na si sir, ma'am? Dito. Sa inyo balay. Okay. Oy, ka-adventure, karon salamat ko ni ma'am nga ipabisita ko diri iyang business nga mga kugon ka-adventure. Kanang kuan, ma'am, kanang kasagaran mo baligya, ma'am, taga dili na Kalanggaman? Asa man kani? Kanang mo baligya sa mga kugon? Kuan kanalain ni ako na ako'y Palayan, Palayan. na ako'y Alicia. Alicia. Oo, na ako'y Ilihan. Ilihan. Oo. Ah, Okay, kung dinag ko ang order sa mga tao, morning daghan ko ko. Okay. Kanang kuno, kanang sa may pamati ni sa pagpalit niyo sa mga katawhan, kanang kugon. Kuan by By- Caltex. By one. By Caltex. Tagpila po by Caltex, ma'am? Ako 6 pesos. 6 pesos. By Caltex. Oo. Ah, Kani. nag-adventure atong suruhin ka-adventure. Amo na siya by Caltex, ma'am. Okay ngani. Wa pa ni siya makuano no, wa pa ni siya ma'am kining murag kada ko sa Caltex Adventure ang iyang bangan sa Kogon ka-adventure. Mo na siya tag size, ma'am. Tag 6 pesos ka-adventure ang palit ni ma'am, 6 pesos ka-adventure unya. Na kay mga empleyado, ma'am, nga mo'y tigkuana ning imong mga kogon. Okay, what's up ka-adventure? Natakaroon sa Barangay Kalanggaman, lungsod sa Ubay. Natakaroon sa Purok Tres ka-adventure. Uda! Bari ka! Pila ka book imong mga trabahanti, ma'am? O ani sila? 5. 5 ka unom ka-adventure ang mga trabahanti ni ma'am. Deres iyang kogonan. Mga 15 na katuig si ma'am sa iyang negosyo sa kogon. Mamalit si ma'am og kogon unya ibaligya pod ni ma'am. Mo na siya kanang Money sa sir, may ready to install na. dito na siya ibaligya, ma'am. Mo na ni siya para Kung sa usa kay nga na ma'am kanang gigunitan, pila po'y palit dito sa 75. 2.75. Akong baligya. Okay. Pero pagkakaroon na kay mga order Oo, na ako'y order sa Dawis, Panglaw, Panglaw Danao. Danao, napoy Danao, Barangay Danao sa Panglaw, Bohol ka-adventure. Kani siya sir, Mo na siya kanang ready to install na siya. Dito na siya gamit, ma'am. Okay. What's up ka-adventure? Natakaroon diri sa panginabuhian ni ma'am diri sa Barangay
Kalanggaman Purok Trees ka adventure sa business ni ma'am kining Kugon ka adventure. Mopalit si ma'am og Kugon unya i-plaster ka adventure niya ibaligya na ni ma'am ang Kugon sa mga order niya sa Panglao, sa Anda, sa Luon, Tagbilaran. Ka-adventure katong mga nangita og mga Kugon ari alang sa Purok Trees sa barangay Kalanggaman, lungsod sa Ubay. Ato makita karon ang mga kani ma'am para sa man hikot ni siya sa man ni siya. Mayong buntag, mayong buntag. Kaway sa kaway ma'am. Kaway oh. Kaway. Mo ni siya kaning mo ni siya uhay. Uway. Mo ni siya uway ibangan atong Kugon. Kamo mga kani uway gyapon na siya. Okay, kadbi mo ni siya uway ka adventure kanang nipson ni siya unya ibangan sa kining Kugon ka adventure. To makita karon si sir naghimo na siya og bangan para sa Kugon ka adventure. What's up ka adventure? Natakaron sa panginabuhian sa Bulanon kining panginabuhi ni ma'am. Kining mamaligya siya og Kugon unya mo palit pud siya og Kugon ka adventure. Imo na nang i-plaster unya ma'am. Kuno pabugkoson. Sige ma'am. Magbugkos na karon? Okay, what's up ka adventure? Gikuha na ni ma'am. Nagbugkos na si ma'am. Ikaw ang pinabugkos. Aje? Okay, what's up ka adventure? Gikuha na ni ma'am. Okay, what's up ka adventure? Karon gi Inga na rin siya kadaghan na ma'am? Inga na kadaghan na? Mo ni siya. O sa may pabagi si mong kita ma'am po diri ma'am kanang inad pakyawan. Pila po'y pakyaw usahay ma'am? Sagaran. Ang usaga to 50. Mo na ni siya ang gama na. Pila na gama ni mo sukad ma'am? Daghan na. Ikabot na mo ka sa gatos. Kani? Oh. Kabot na na. O sa gatos 50 po imo. Okay ka adventure. Ato makita. Kasi nga na to ron ma'am. Crisilda Habay. Habay. Oh, si Ma'am Crisilda Habay. Duga na katrabante diri ni ma'am. Taon-taon na po. Pila ka years na ma'am? Mga 5 years. Sobra mga 8 years. Okay, what's up ka adventure? Ato makita karon ang mga Kugon nga na plaster na ready to install na ni ka adventure. Naanay mga kuan na ni ka adventure kanang nag-order ani. Gikan sa Panglao, Luon, sa Anda, Bohol ka adventure. Mano siya iatop sa mga atong gyari karon ang mga panginabuhian sa mga Bulanon kining Tigbangan o Kugon ka adventure. Mano siya business ni Ma'am Dimitria Diminso ka adventure diri sa barangay Kalanggaman, Purok Trees, lungsod sa Ubay ka adventure. Kani mang gipang bangan-bangan na ma'am kana. Dito na siya baligya ma'am. Bang baligya ay na siya. Kasagaran imong kita ma'am, usa ka semana mo kita kag 500. Usa ka semana. Pinakagamay 500. Imo ma'am, pinakagamay pod 500. Sa usa ka semana ma'am. Sa usa ka adlaw pila ka Kugon mabangan nimo ma'am?
Ha? Abot kag mga usagatos pod? 200. Oh. Unya sa 200 na kay 100. Okay, what's up ka-adventure? Makabangan sila og 100 na sila 50 pesos. Unya kung ato makita ang mga kalipay sa atong mga panginabuhian sa mga bulanon. Mani lang panginabuhi ka-adventure kining tigbangan og kugon diri sa barangay Kalanggaman, lungsod sa Ubay. What's up ka-adventure? Nakaroon diri sa barangay Kalanggaman sa negosyo ni Ma'am. Ato makita karon ka-adventure ang mga ready to install na ang mga kugon nga gipang bangana nilang ma'am. Unsa may pamagis yung kita ma'am? Sinima na o binuan? Ah, nung na yung haol. Okay. Oh. Mao. Sir, mayong buntag sir. Buntag. Mo ni mister ni ma'am. Mo ni ka-adventure, mo ni siya ay kugon nga gipang negosyo ni ma'am. Mo ni ilang balay ni ma'am atong ka-adventure. Mo ni siya ay purma sa kugon ka-adventure nga giatop sa balay ni ma'am. Pila na li ka year ning imong atop ma'am? 5 years. Wa pa ka kailis ka dani? Mga 15 years. Kining bayo sa kinsa pud ni kana. Imong bata. Okay, ka-adventure to makita karon ang mga balay ni ma'am dire. Kugon dry gamit ani ka-adventure. Mas lami ang kugon kay bugnaw ka-adventure. Unya na pud siyang bata ka-adventure. Kugon gihapon gi kuan dire ka-adventure gipang gamit ni ma'am. Tag 15 years ang kugon ilisdan ma'am. Okay, what's up ka-adventure? Ato makita karon ang unya giputos ni siya og kanang kuat pokot ma'am. Para di kon silanggam. Okay, what's up ka-adventure? Nata karon sa balay sa anak ni ma'am. Ato makita karon ang giputos nga kugon sa net. Ato makita ka-adventure. Amo ni siya ay business ni ma'am kining kugon sud sa 15 years. Okay ra ba kita ma'am sa kugon ma'am? Okay ra? Mo kita gyud pod. Always ba ka nang order sa panglaog sa anda sa loon? Nga na mangita. Kasagaran mo sa mga tao nga mubaligya kugon kanang dinaghan ilang ibaligya nimo? Magdepende. 1,000. Okay ka-adventure. Sige ma'am, papayag ko sa iyong business dito ma'am ha. Salamat kayo ma'am sa pag makita ka-adventure ang mga
kugon gipanggamit. Mas asa may nindot gamiton sa kugon ug sa nipa. Mas bugnaw ang kugon. Bugnaw, okay. O ka-adventure kanang sa mga tao nga nangita og mga kugon, ari alang sa Purok Trace, Barangay Kalanggaman diri sa Kang Ma'am. O ka-adventure katong nangita og mga kugon, ari alang si Ma'am Dimitria Dimenso. Diri sa Barangay Kalanggaman ka-adventure, ang ilang gipanggamit karon nga atop kining kugon ka-adventure to makita karon. Maginaot ko nagmalipayon mo sa akong video, ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Kilaton. Ayaw po kalimot pa-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Daghang salamat ka-adventure, God bless. Bye-bye. Kaway ma'am, kaway. Kaway ma'am, kaway. Bye-bye. Kaway.